O sa ka-social worker sa barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, ipa-imbestigar ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Human Gireklamong 5 niya kamakabanay ang nalakip sa listahan sa SAP Beneficiaries. Si Luan Mirundina adunay live update. May Bob, wag tuo karon ang mga reklamo nga nadawat sa lokal nga kagamhanan gikan sa mga SAP beneficiaries. Apan aniyay usa nga mi-formalize gayod sa iyang reklamo. Kini ang kopya sa reklamo nga nadawat ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan nga nangayo og katin-awan nganong may mga kabanay sa usa ka social worker ang nalakip sa opisyal nga listahan sa mga SAP beneficiaries. Matod sa reklamante nga wa sila makabantay nga may mga kawani sa CSWD nga miapod-apod sa SAP form sa ilang dapit. Apan nahibong siya nganong may mga kabanay sa usa ka social worker ang naka-fill out sa SAP form. Gikatahong wa usab mosuroy ang mga CSWD sa mga boarding houses sa barangay Basak. Apan ang girlfriend sa anak sa naasong social worker nalakip man sa mga SAP beneficiaries. Dugang sa reklamante, nakadungog usab sila nga walay mga social worker nga misuroy sa mga subdivision. Apan ang igsuon sa social worker kinsa nagpuyo sa usa ka subdivision sa sitio Kagudoy nalakip usab. Sa letter, gi-attach ang unom ka mga pangan sa mga SAP beneficiaries, lakip na ang series number ug ang tinuod nga status niini. Nalakip ang girlfriend sa anak sa social worker nga nagtrabaho sa airport. Bayaw sa social worker kansang bana nagtrabaho sa gawas sa nasod. Ang igsuong lalaki sa social worker nga nagpuyo na uban sa iyang kapuyo. Ang inahan sa social worker nga usa ka senior citizen ug ang duha niya ka mga igsuong babay nga may kaugalingon ng mga pamilya. Already forwarded this to our legal department, or IOIC of the city attorney, to conduct an investigation. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa social worker apan wa kini motubag sa among mga text og tawag. Kagahapon, nakiginabi ang mayor sa mga SAP beneficiaries nga mipalanog sa ilang mga reklamo. Awhag niya sa kaduha na lista sa SAP ug sa UCT sa pag-uli sa salapi aron mahatag ngadto sa uban. Ubay-ubay ang misanong sa panawagan sa mayor ug i-turn over nila ang nadawat nga dugang salapi. Marag mahulog man ni nga dunay mga mabakante, no, nga katong wala na mo dawat. So since our allocation inana ang gidaghanon, it's up to the DSWD kung unsaon nila ang maong gipang-uli. Bob, kung basihan ang apelyido sa mga kabanay sa social worker, karong adlaw ang schedule nga dawato nila ang 6,000 pesos isip mga SAP beneficiaries. Apan sa pagkakutlo ning balita, Bob, nagpadayon pa ang cash distribution busa dili pa nato ma-verify kung ila bagayong gidayon pagdawat ang 6,000 pesos tungod kay kaganihang buntag. Gitawagan naman sa staff ni Mayor Ahong Chan ang naasong social worker ug gipahibaw na siya kabahin sa reklamo bato kaniya. Bob? thank you so much sa Luan Mirundina sa imong live report.